Oh, ayusa, nakasuway na ba mo panguha og maniit? Di pod matabas-tabas, porting pagkaayusa. Pagkadaghana sa atong nakuha, ato po nang ipanguhaan dagtuay. Ayos kayo sa kaniguhan atong nakuha. Dalhon dayon sa daplin, pikhan dayon sa pagisal atong maniit, birahan dayon sa pagtuwa og tuway. Parisan pod og sinugba, garabi pagkalamias atong tukbononon. Porting mga preskuha, garabi kondisyonam kadag panukob sa mga singgaong, pormag mga lunos. Porting pagkaayos sa tinukbanay, burot tapong pabawnan sa mga singgaong. Awan ni kapusundayag lahos. O di na pod, sugdan na nato. Gitagod na tanan dihang raprod para makaabot sa tong binyo para panghuaan natong tuway og maniit. Di matabas-tabas ning dana gamayng ligas kupok-kupog yun ka. Sa ubos yung kapuniton. Ara tadi ang kalapukan na manguhag tuway og maniit. Diha taron magtaak-taak. Maghinay-hinay lang tagpadailos. Kay grabe lisudas dan. Alhouse di ara gisugdan na nagtaak-taak sa usa ka singgaong das kalapukan. Arita ning kalapukan na manguhag tuway og maniit. Porting pagkalaparas kalapukan. Matik gisugdan na nato usa ka singgaong das pagkaras-karas og tuway. Porting pagkaayusa nakakita dayon usa ka singgaong. Kita na yun no? Kita na yun kita. Tuway mo singgaw. Tuway yun, tuway. Aw daog nakapag natag usa ka buok. Amo na siya tuway maglubong ra na siya sa lapok. Imo ra ni siyang karas-karason ang lapok muhagtik ra na siya basta naay tuway. Pareha niyo. Bro. Amo na siya timailhan ni karas nimo. Muhagtik ra gyud na siya og imong makarasan. Di ra pundo ka singgaw ngo. Aw ayos kayo na napod sila kuha. Porting dagko as tuway ni diring dapita. Dah, kita. Dah. Tuway. Maglubong ra gyud na siya sa lapok. Di pud nimo ni siya madadali og kakitaan kay itom. Maong imo gyud na siyang karas-karason. Di aray mao na siya timailhan. Maguho ra na iyang tumoy dapit. Ano siya tuway? Di gyud na siya madali-dali og kaklaro tungod sa lapok. Ayos pud kini siya sa bawon. Awa. Taksit. Tuway mga singgaong. Terus kerason na nimo siya. Kapag ito? Ano eh? Pugin. Tuway oh. Pugin. Tuway mga singgaong. Tuway. Ayos oy. Kamusta dia? Aw grabe pagkayusa dali ra kita nakatigom. Di apay 5 ka buok kuha ang usa ka singgaong. Ipuno na da sa tong kuha. Daog kayo ubay-ubay na gyud atong nakuha. Matigom ra gyud siya kay kasagaran magtapat-tapat ra. Tigo mo noy. Hanag tuway diri mga singgaong. Bro, bro. Tuway. Tuway. Porting pagkayusa pagkadali ara na naghan sa tong kuha. Ubay-ubay na gyud. Mangita pa ta diri og lain basin mapunan pa. Di pa goods kayo. Di gyud nimo siya mailhan og di nimo karason. Magpauyon-uyon na gyud siya sa lapok ng tuway. Tuway. Tara dia, tara. Bisa, sud. Yuso eh. Okay daog di ra to tara nakuha. Tuway mga singgaw. Grabe, yusa. Sakto na tingali ning kuha, ubay-ubay na. Ayos na kini tanan atong nakuha nga tuway. Ato usa napikan sa paghugas para malimpyo ug makuha iyang lapok-lapok nga namilit ba. Pagkahuman natong hugas atong tuway, alahos na ta. Muuban ta ng usa ka singgaw manguot og maniit. Kani singgaw nga moy tigkuot sa maniit. Di pa gyud sa ka singgaw nga mukuot kuno sila og testing. Lusob ka, lusob. Ngita tag ka ng maniit. Ayos pug kayo kay daghang kuno nig maniit dring dapita. Lami pug kayo usa ka singgaw nagputi-puti og sinina. Papaatas maniit diri. Arit adalay matjong. Terus sila. Adi ara nakapag na sila kautononon balay sa maniit. Ang kaning maniit na po ni siya sa kalapukan. Kailangan po nimo siya kauton. Adi ara giplastaran na sa usa ka singgaong dia. Gihabuan na naglapok una sa usa ka singgaong. Pangitaon pamanta na iyang bangag ug asa siya padong. Giab-aban usa na usa ka singgaong dia para makita na tong balay sa maniit ug diring dapita miguho na ang maniit. Ikaw pa balago. Ang kumpiyansa. Yara. Kupting likod. Nyata. Doa kamot. Ang kilig-kilig na kay. Yo, mo diro. Hindi nalubong mo ko. Nalubong. Tagunit ko tagbi kay maala ko. Di ko kapusog ba? Gigi. Gigi. Gay. Makan ka? Wa. Kutalo ito diri. Itsara. Adi ara porting pagkaayusa. Mao na siya maniit, mura-mura po na siya kalimango. Pwede duslakan. Maluya sa spot lapot ba no? Di ara ato nang gihugasan dia para malimpyo. Daog na natay usa ka buk nakuha. Isoda na sa sudlan ng largo. Mangita na sa tagbalay sa maniit. Magtaak-taak usa taning kalapukan nga taga-tuhod. Tiyanin para sa pamilya mo. Di ara tong sunod yung nakitaan balay sa maniit. Kanang bangaga ay mao nagyagian sa maniit. Wa na nakapsundayag. Isugdan na nagpagbuldos sa usa ka singgaong. Kaut na ako sa kasindawang da. Good.
Bawaan sa tubig. Kuman. Og diring dapitan napalagan nas usa ka singgaw ang maniit, porting lauma og gibalayan. Nangahurot man ang kuan, paak. Nangahurot ang kanang. Kesa. Paita to. Di okay na, wala na lagi na. Porting pagkaayo sa pod ang usa ka singgaw na shot sa bangag. Lumok. Grabe lang mo atin. Dora. Nagala. Labi kay buti kayo. Porting pagkamalasa na shot yun sa kinautan, namuok sa lapok ang usa ka singgaw og diring dapitan nakapagna sa tag-inagian sa maniit ang iyang ilhanan ani kay iyang tinumban. Wa na daghang pasuntayag isugdan na nas pagbuldos sa usa ka singgaw. Ato sa nikauton iyang balay para makita na to ang bangag ug asa siya mipasok. Adi ara nagkamang-kamang na. Odra, alimasag. Diba? Kamay bitaw. Singaw. Porting pagkaayo sa grabe na kuha. Grabe pod lawma sa gikautan. Kay tuwa mipasok pagkaayo sa ilawom. Wala itong ginawaan. Adi apag yun nakapagna sa tag-kinamkaban sa maniit. Mao na usapod sa ilhanan. Gipulihan na po nas usa ka singgaw da sa pagkaut. Yung. Adi apo tay mga batang singgaw, nanguha po na sila og maniit. Adi ara ilang kuha di po na matabas-tabas, porting ayusa po na manguha og maniit. Adi ara gibulos na pag-ayos usa ka singgaw di ang balay sa maniit. Yan, maak lagi. Kumuta. Baka po. Di deh. Bitaw ay buka. Aw daog kayo siguro natong tukbonon ani. Be asa ko natong kuha. Aw sos porting na pagkaayosa. Di ana po tay nakita ni nagian sa maniit oh. Kanang napurma og dandan ba mao ni siya giagian sa maniit. Amatik isugdan na nas pagbuldos as usa ka singgaw. Di matabas-tabas, grabe law mao gibalayan aning maniita. Awang mayo sukat eh. Dara mga idol. Dara mga idol. Kisi. Aw gods kayo isipti na diya sa atong sudlanan. Okay daog di ara tanan natong nakuha. Grabe na pagkaayosa ni. Sulbad na po natong tukbononon. Wa na daghang pasuntayag, dalo na tanis daplin kay gusla na. Pikhan na tanis pagluto atong mga kuha. Adi arang usa ka singgaw naghuwat na siya sa daplin. Nagbantay man na sa atong mga materialis. Ato na ni ihuwad atong kuha nga maniit sa atong nigo. Kisi. Yamang eh. Grabe pagkaayosa makasuwa gyud ta. Parisan pud aning tuway nga usa ka nigo. Siguro na kay atong tukbonon ani. Porti pag yung mga preskuha kita gyud nanguha. Wa na daghang pasuntayag, ato na ni itak ang atong kaldero. Pikhan na tanis pagluto atong maniit. Kay wala man ta kadalag idibol kanilang butong atong igisal sa atong mga materialis. Ayos pud kanhi himong idibol ang tubig sa lubi. Ato nagisalon kadali atong mga materialis para maitos. Pagkahuman og gisal ato na ni ilunod atong maniit. Asos grabe pagkaayosa. Apikhan na dito nas pagtimpla. Butangan o sa tanagdaag asin. Inigkahuman o kayo-kayon dayon. Isunod na tanigbuyok atong pangpalasa nga bitsin. Muna siya magdagbida sa tong timplada. O kayo-kayon na ikahuman. Asos porting pagkaayosa. Adi ara nagbukal-bukal ang pag-ayo atong maniit. Ato usa na birahan sa pagtakob para mobukal pag-ayo. Automatic dira og bekono. Aw sus goods na kayo. Pinahubas atong tirada sa pagkaluto ana. Nya atong gisabaw tubig sa lubi. Aw ayos kayo. Adiring napita sugbaan putan na diag tuway. Ayos po kani sugbaon ang tuway. Matik gimanihon na punas usa ka singgaong dia sa pagsugba atong tuway. Mga ukab ra man na siya nigsugba. Sayo na lang kay kuhaon yang unod. Adi ara puno ang sugbaan oy. Ayos po kayong tuwaya kay dagko kayo ba. Pikhan po tani sa pagtuwa atong tuway nga nakuha para naatay higupon nga sabaw ba. Butangan dayon atong mga materyales atong tinuwa. Pangpahumot sa sabaw ba. Daog goods na kay natong sinabaw nga tuway. Ato na pud pikhan sa paghaon atong maniit. Kay luto na. Beog bekono. Aw so sporting pagkaayosa pinauga ba. Daog kayong pagkalutoa. Minunot na natong timplada sa kaunoran niya. Adi po na matabas-tabas gibuhat ang tulo ka singgaong. Nagasimbol po na dihag payag para sa tong tukbananan. Yawag tripping so. Alahos dira ato na ning panghaonon natong tuway nga gisugba. Porting na pagkadali akwaon sa unod anaw kanang nga ukab na siya. Asam ta naghaon pa sa tong tuway nga gisugba. Pikhan po tani sa pagtimpla tong tuway nga tinuwa. Grabe pagkalami higupon sa sabaw. Ato dayon kutloan na ning sibuyas dahonan pangpahumot sa tong tinuwa ba. Adi ara tanan atong tuway nga gisugba. Ayos na kana sayo na lang kinas pagtukob igo na ta sa pag-ukab. Wa na daghang pasuntayag ato na puni plaster atong hukaran para ang pagtukob na lay kuwang. Ato na puni hukaron atong bahaw nga mais. Matik iyabo na di largo. Di ara atong tinuwa nga tuway. Ato na puni iyabo sa tong hukaran. Ratoy gamay day. Agods porting pagkaayosa. Sunod na punta ni atong maniit nga pinahubsan. Ato na dang ibuyok sa tong kanon largo. Porting pagkaayosa. Ato na day pangplastar og tarong para sayo na pagpunit sa mga singgaw. Daog di ara tong finished product. Di matabas-tabas ni tukbuno na porting pagkalami Napunta day kamote do kabuk porting dagkuha. Ikabato mabawi ra gyud sa tinukbanay atong pagpamuok sa kalapukan. Awan ay daghang pasuntayag tukbon sa namon kay gipangusla na pagayong mga singgaw. Puros na nagpanikad. Hala habhab. Okay, habhab. Bunal. Bunal.
Ini may kaon eh. Muna malakas eh. Dami ah. Baw. Limot mo aping kaon ba yan anak? Biha. Ya. Slow ka ba? Slow. Dala. Ayusa. Libog kasi po nito ni mo eh. Mau ni. Tinugbang ato ay. Lapok ba? Sausaw dia. Ba? Tambok mo na mo. Atay mo muka mo magkahilak. Abhag. Good. Mango. Murang magkinabot mo sila. Apa? Dara sigaw. Ya, amin sigaw ra naon sa man ang Kamay kamutiha. ang gamag sigaw. Abham. Dah. Yo. Good. Tulungan na yan. Sabi ni Dotag nga, Diyos dito sa nahan mga sigaw ko. Naglungsong mga sigaw dari sa bukid mga idol. Igop sabaw. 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 Tingog ba? Kandung ba kasama da? Sa problema. Ato ko na bukon mga sigaw. Naman. Gamay mga sigaw nga. Diyos. Dabi, ningog kabaw ka na ko mga sigaw. Kisi. Hangin na rin. Ito akin dah mada. Dara oh. Igop oh. Idol oh. Gambo kayo idol. Dami. Grabe yung ta. Bro, pinog ba? Bro. Gamay. Limango. Abab. Hap-hap ning mga sigaw nila kay mga lunos. Hap ne. Kibaw na kahang. Iya. Habis na lunos ah. Uy, mana si kana? Sini kanan na. Paul. Limpyo kay mga BTS pa. BTS reveal. BTS ito. BTS check. Di kamuti, di Teka kamuti. mote. Kabumo, murag bumo kanak ah. Grabe, gamay kamuti ha. Mga idol. Di matipak. Gabsa. Grabe. Pag hindi mahalo. Grabe gino. Pagkaya po ka. Mukha. Tado din dito. Sabaw. Tablok. Mutan. Ay, kulong lapok. Tiyawan ba? Nga naman gina yung subak siya. Sada. Kami at star eh. Makilak eh. Ano yun? Mabiyot ni Kaon.
Bau. No, pwede ka na. Bau. Di ba? Bilang sama. Kuba ba? Sobrang fresh. Ada kayu. Ada rada og ng usa eh. Winner. Di matabas-tabas og agi ang mga singgawong murag agian og bagyo. Nagkatag lang ang mga bayanan, nagkalandrakas ang agi. Way gana makadag panukob, way ganang mangundang. Pag human og panukob kay burot na ba mga pabawnan. Anang yaka na ng mga singgawong da kay busog naman. Wa na daga pasundayag mag-shoutout sa atong mga singgawong. Shoutout kang Jay Mabini, kang James Carlos Solano, kang Ray Salubre Mungkada, kang Kinji George TV, kang Laura Book, kang Pau Casimiro Bacos Magallanes, kang Carmila Estrada, kang Vicente Beringel, kang Reynan Paul, kang Abubakay Saison Kutas, kang Mayone Culiao Arnado, kang Introvert ni, kang Bingkat Di Castro, kang Drox Arindain, o kang James Supatan. Shoutout na ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa atong latest upload. Adto ta magkuha first 15 comments sa atong shoutout. Dili lang ta ko to mga singgaw i-share ko like ning video para sa daghap tang matukob.